Aron madasig ang mga senior citizens sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga magpabakuna one-shot vaccine nga iya sa Johnson sa develop sa Johnson & Johnson lang ang ibakuna kanila. Samtang mga walk-in nga mga senior citizens sa usab dawaton gihapon. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, sukad gisugdan ang pagpamakuna sa mga senior citizens ni adtong buwan sa Abril. 10.1% pa lang ang nakakumpleto sa duha ka dose sa bakuna sa mga senior citizens sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gibuksan na karong adlaw ang ikalimang dakong vaccination center sa Lapu-Lapu City nga nahimutang sa usa ka hotel tapad sa airport. Eksklusibo kini alang sa mga senior citizens kay Johnson & Johnson vaccines lang ang bakuna nga available dinhi. Ug tungod kay one shot lang ang naasong bakuna na panglantawan sa local vaccination operations center nga mas daghan ang maagning magpabakuna. Sukad gisugdan ang COVID-19 vaccination sa mga senior citizens niadtong Abril, 6,741 pa lang ka mga senior citizens sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakadawat sa first dose o 23.7% sa 28,381 ka mga senior citizens sa dakbayan. Samtang 2,891 o 10.1% pa lang ang nakakumpleto sa duha ka dose. Manawagan ta sa tanang senior citizens nga magpabakuna na karon kay nindot kaayo ni ang vaccine nga niabot ron sa atua Johnson & Johnson nya kausara ang injection. So katong mga senior citizens maski wala pa mo naka-online register, pwede ra mo walk-in. Ang 91 anyos nga si Filipina Giliera na kumbinser lang sa iyang daughter-in-law nga magpabakuna kay sa hotel man ang venue sa vaccination o one shot lang usab ang bakuna. Namami mga relatives nga namatay good na COVID jud. Muna amo na siyang gi-encourage nga mo kuan mo pabakuna jud. May kini sugot kay ari lagi sa front. Kumusta ko no imo bakuna? Sakit patusok. Mato ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga gitagana lang gayud ang Johnson & Johnson vaccine sa mga senior citizens sa dakbayan. 14,250 doses sa Johnson & Johnson vaccine ang nadawat sa Lapu-Lapu City gikan sa DOH-7. If naisubra, we give it to persons with comorbidities, but inoculate first ang senior citizen. But at least sa Lapu-Lapu, we have about 14,500 ka Johnson & Johnson. And ang amo ang bakunahan nga senior citizen napas mga 18,000. So sa Lapu-Lapu daan kabaw nami nga walay sobra. So mo na nga exclusive lang kita for senior citizens ang ato ang Johnson & Johnson based from the order from the National Task Force, NTF, and the DOH. Bob, ug mga adlaw ug sa Biyernes pulos Johnson & Johnson vaccine na lang ang available sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Bukas gihapon ang tanang 5 ka mga vaccination center sa dakbayan apan alang lang kini sa mga senior citizens. Bob. daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.